mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mary Ann. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Somewhere down the road. Gwapo nga eh. Sayang sa biki magpari man. Oh, anak. Sige na, andaman na. Tabangi ko aron makakaon ng mga pare sa kumbito. Sige ma. Nak, paglungag lang niya daan diha ha. Ubay-ubaya kay murag, doon ay bisita sila si Father karon. Sige ma. Ikaw lang unay bahala din kay mangumpra kog para pa ni hapon. Sige ma. Ako lang ni bahala din Wow. Kanindot kit niya tanaon mga tanong, uy. Ayaw mo kabalaka ha kay sugod karon. Ako ni mo dumdum og bubo ninyo kada adlaw. Hi! Hala. Kato maning gwapo nga seminarista. Hello. Nagunsa day ka din sa kumbento. Sorry ha, pero may mo kung makakita ni mo din Kuan kanang actually dinhi nagi ko magdako kay si mama man mo itigluto nilang father. Unya, ni ara sa dinhi dool akong eskwelahan. Mao di ay. Sayang no? Ha? Unsay sayang? Ikaw. Sayang lang kay magpari man ka. Oh. Kuan, kining bata pa lang ko, gusto na kong magpari. O mo say gusto sa akong parents para nako. Ikaw ba? Unsa di gikuha ni mga kurso? Ha? Kuan, engineering, computer engineering. Mo ba? Harold ko, ikaw? Mary Ann. Kinsa man ni? Number naman? Hello? Hi, Marian. Kinsa ni? Si Harold bitaw ni. Pasensya na ha. Nabitin lang ko sa itong panag-istorya sa miaging adlaw. Maong nangitagi ko paagi nga makapangayo ko siyang number. At tayo pa, dali pa, bawal man ang cellphone ninyo sud sa kumbento? Pamukos kong binto ron. Niya ako sa gawas. Abi na kong sugod na kagpabadlong. Dili sa doy. Doon naghihapon ko ikahadlok sa Ginoo. Lagi. Pwede ito magkita? Ha? Salamat ha kay nituman kasi mo saan nga makikita ka na ko ron. Naibaw magod kong napaabot kagod. Harold, dali mo gani sayop atong gibuhat. Mura manggog na isayop. Marian, relax lang good. Layo tas kumbento. Dili ko makita nila ni Father din Pero, Abi ni mo, Miriam, wa ko mahibaw kung unsa-unti ka sa pagsulti, ani. ha? Nagtuo ko nga gaan lang na akong buot nimo sa dihang unatang nagkasulti. Pero, Miriam, nakagusto na ko nimo. Harold, ayog pag binuang. Dili ta pwede. Sana. Pariunon ka, diba? Nahibaw ko. Nahibaw kong di pwede. Pero, sabi nga ang mga butang nga dili na to mapungan. Miriam, mo na gibati na ako ron. Gibati sa akong kasing-kasing. Nakagusto ko nimo. Ug mahal ka. Parehas ba tagibati? Ha, Miriam? Harold. Sultihi ko, please. Harold. Dugay ako nakagusto nimo. Oh, Sa una palang pagkakita na ako nimo. Nasabot na ko may lahi na nga pagbati ako na feel dihan nimo. kung mo, kita na, ha? Pero Harold. Ay, kabala ka. Huwag may hibawan Promise. Harold. Lord, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kong paghikugman ni Harold. Naiba akong dili na untaangay kipadung siya sa pagpangalagat ni mo, pero Lord, sorry. Love lang kita ko si Harold. Maong pasaylo ako. Harold, wa ba ka kulbay?
Permi na lang tang ingon ani. Nagsigig tako. What if mahibaw silang father? Dili na may tabo, Mary. Kay mag-amping mo ko. May mo ba? Ay napagunahon ang bisa nun sa. Ang importante nga niya kauban ta og mahal na itong usag-usa. Harold, Very mahal kay tika. Sobra. pero... Unsa naman limay tabo si mo mga pangantoy? O kung may ba. Mura gani og nawadaan ako gana. Harold, Patuloy ay. Murag, i-assign ko laing parokya sa sunod semana. Bali, tulo ka buwan, tingali ko nga mawa ko din eh. mao ba? Ikaw pag-amping ba din ha? Okay, sige Harold. Ikaw pod, pag-amping dito. Mag-istorya ta, Mary. Marika! Sige ma. Tubag akong tarong ha. Og sultihi ko's tinuod. Ngano ma? Tinuod ba ni mga chismis nga akong nadungog? Uyab mo ni Harold? Ma, Tubag ako! oo ma. Ay nga naman in town, anak. Nahibaw ka mang pariuno na si Harold, di ba? Kung nahibaw ka nga, dili mo pwede. Ma, Kasi naman lang ikasulti nilang father na to, ha? Nga wa tay utang kabubutol? Wa tay batasan? Nakahibaw ka yun nga dako tag utang kabubutol nila. Sila mo ay nagtabang na ako aron maka-eskwela ka. Ila kong kipatrabaho din is kumbinto. Unya mo ni isukli na to nila. ma, maluoy ka ma. Mahal kita ko si Harold ma. Ayaw na sa sultihin sila father. Ma, Hala, sige. Hilom na. Pagsulti lang una mong Harold kung unsa gidesisyon niya. oo ma. Ayaw ka bala ka ma. Mas magdubli ang ping na ko karon. Angay na. Wa na magparandam imong uyab nga pare. Day, dili pa magot siya pali. Usa pa hinayan ang tingog-timo kay basin doon makadungog. Ay, sorry. Pero bitaw, day. Abi na kung nabuwag na mo. Ha? Wa, uy. Gibalihan lang siya laing parokya, day. Mao ba? Ay, naam kay picture kasi na ko akong igagaw, day. Sa messenger ba? Abi na kunsa. Si Harold man di ay og usa ka babae. Ha? Oo, i-picture na niya kay lagi. Gwapo ko no nga pare. Dito man din nina-assign si Harold sa parokya diin dapit magpuyo akong igagaw. Mahimo mo tanaw sa picture? Sige pa. Pero, ay kabala ka, ha? Huwag kong musulti sa akong igagaw nga uyab mo. Nagbabay akong bawal. Salamat, day. Niyaw. Siya ko. Patino. Na ako'y nauyab dito pero dili to seryoso. Ikaw rin akong mahal. Doon na ba nahitabo ninyo? Mary, hasta ba ka nang butanga? Kinanglan pa yun nga mahibaw mo? Tabag ako, Harold. Para mahibaw ko kung angay ka pa ba na akong kasaligan. Siyempre, okay, mahal ka. Usawan ako sa pagsalig ni mo. Kung sa una pa lang namakak ka na nako. O, itong gisulti na ko ni Moron ang tanan, di ba? O, Mary, doon na initabo na mo. Huwag na pamabdusan ni mo siya. Mary, wa. Tuhoy ko. Muna na ang tanan akong gisulti ni mo. Sa gikaingon ko na. Doon na pagyapon ko'y kahadloks kino. Harold, Gani, ni-decide na ko na mularga ko sa Manila. unsa? Sorry kaya. Mary, mahal ka. Pero kinahanglan ko ng buhaton. Dito na ko ipalayon akong pag-eskwela, isip seminarista. Harold, Huwag ikasubo na ko nga tingali. Harold. Makakita ta paglain na lang ako ni Mary. Nga deserving para nimo. Huwag pag-amping ha, Mary. Harold. Wa na ko makontra pa.
Kaysa una pa lang, nahibaw kong isod among sitwasyon ni Harold tungod kay ang Ginoo akong karibal ngadto niya. Karon, bisag minyo na ko og dunay duha ka mga anak, dili kalikayan nga makauna-una paghihapon ko niya. Nang hinaot, na-okay ron ka siya. Dili na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Mary Ann, nga taga Argao, Cebu, uban sa awit ngayong kipangayo. Awit yan nagalahan, somewhere down the road.